Liglingi ni mo dapit sa tuon na ay inambakan po. Layo pa. Mawagi pa ka, paingon, magako. Hudon pag yun mo ang manggako tapos kalabawan. Kabot ni mo jud ugsad anang nay, dako kaayo nga mangga. Lalom anak, naay ko unang inamang nakasaka. Bayo na lang siya inamakan. Taga-asa na mo daw. Tiga Oslo bro man. Isang pa ulit mong pa na Kuan kaila kay wala kayo, tumalog mo ha. Ikaw rin ko sa lagi ng pakal na. Ganun buntag na ka rin. Nagbalon na ka rin. Masubay na may aning galana, barangay magkakumarto sa dulong sa nabakan. Ayaw, pag-drag, diba sa ulit na may pangalan na inabakan po. Kaingon man sa iskwilahan ng kuan god. Iligdulog ninyo ana, pag abot itong simento na no? Ay raprod pa man siya. Tapos abutin ninyo dito sa ubos. Na apoy likuanan para likuanan po din na. Siminto diha na po yung likuanan ana nga budag raprod ragi hapon paingon na pangmuko. Sige juga dulu pag makakita kag mangga na pito dito sa ano lalo ana nanay ko sa ano Sige, salamat ya. Dito mo nak mo da. Ayo, dua per. Ayo, dua per kita beli kuan nak kan atur pun. Selamat mong pagtudlo ba. Ipay mo sa mo ha. Selamat. Ayo, ko na we. Kuan mo pay pag. Selamat eh. Dito. Pila entrance tay. Aw. Usa lang kan, okay ra usa lang kan. Ha. Bayad lang midaan. Oh, salalom na dai. Sige. Magbayad mis parking daan. Sige. Ang entrance dire tag 50 na. 20 ang parking fee. Kami pala. Sige. Mana ang mong guide, guys. Mana siya. Selamat. Ayo sampai. Sige. So, let's go. To inambakan waterfalls. Dari sa Hinatilan, Cebu. Tumalog ra mo man. Nagbiyahe ba ko sa nag-guess po dire? Iraw, videohan na ko na ang tangto dito. Yes, makita na yun ang tubig. Try. Makita na. Tara. Let's go. So, diri may magbayad sa entrance.
So guys, mao ni siyang tour guide namo diri sa Inambakan, Inatilan Waterfalls diri sa Inambakan. Usa gani mo Brad? So maayo kini siya mo picture ug moari nimo dire. So maayo kini siya mo picture sa mga anggol-anggol. So ngita lang man ning tawana, way laing isoy dire nga gwapo. Mao ni dire.